tabanan mo kami. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manaa sa kanimo. Gisaulog karon sa atong simbahan ang pista sa mahal nga Birhen Maria sa iyang titulo nga Mary Mother of the Church. Inahan sa simbahan, inahan natong tanan nga mga binunyagan tungod kay usas gibasihan ni ana mao ang pagpiyal ni Hesus didto sa samtang nagbitay siya sa cross. Gipiyal niya si Maria ngadto ni Juan og si Juan gipaangkon sab ni Maria nga maunay iyang inahan. Ug mauna na ang sinugdanan nga kitang tanan nga nagtuo ni Hesus mga sinagop nga anak ni Maria ug ang tibuok na simbahan. Iampo nato nga ang atong simbahan labi na ang Roman Catholic Church mahatagan untag kalig-on kanunay labi na niini karong giatubang nga daghan kaayong krisis kagubot sa kalibutan. Mahimo unta nga ang simbahan nga gimahal ni Maria mahimo untang iwag modelo sa kahiusahan o kapasayloan sa mga sala. Ato sang iampo ang atong mga benefactors and donors nga nagsigig tabang nato sa atong mga proyekto dinhi sa simbahan, pinaagis pagpamalit ani atong mga slots, hatagan unta sa Ginoo sa tanang mga grasya nga ilang gikinahanglan karong panahona. Atong andamon ang atong kaugalingon pinaagis paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga anhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluy-anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. Ginoong Hesus, imong gipili nga takos nimong puloy-anan ang ulay nga tiyan sa mahal nga Birhen Maria. Naghangyo kami nga gumikan sa iyang panalipod, maglipay kami nga mosalmot sa iyang pangilin. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon sa Henesis. Apan ang lalaki gitawag sa Ginoong Dios, hain ka ba? Ang lalaki mitubag, nadungog ko ang imong paglakaw sa tanaman ug giabot ako kahadlok ug mitago ako kahubo man ako. Kinsay nagsulti kanimo nga hubo ka? Nangutana ang Dios. Mikaon ka ba sa bunga sa kahoy nga gidili ko kanimo? Ang lalaki mitubag, ang babay nga gihatag mo kanako maoy naghatag kanako sa bunga sa maong kahoy ug mikaon ako niini. Ang Ginoong Dios nangutana sa babay, nganong gibuhat mo man kini? Ang babay mitubag,
Gilansisan ako sa bitin, busa mikaon ako niini. Ug ang Ginoong Dios miingon sa bitin, tungod niini silutan ka, ikaw lamang sa tanang mananap ang mahiagom niining tungluha, sukad karon magkamang ka na pinaagi sa imong tiyan, ug magkaon ka nag-abog sa tanang adlaw sa imong kinabuhi. Himuon kong magdinumtanay ikaw ang babae, ug mahimong kaaway ang tawag ang bitin, ug mahimong kaaway ang imong kaliwat, ug ang iyang kaliwat. Dugmo ko niya ang imong ulo, ug paakon mo usab ang iyang tikod. Ginganlan sa lalaki ang iyang asawa og Eva, kay siya man ang inahan sa tanang mga tao. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ikaw ang labing dako nga dungog sa atong kaliwat. Ikaw ang labing dako nga dungog sa atong kaliwat. Ang Diyos labing halangdon, nagdaig kanimo. Nagpanalangin siya kanimo, labaw sa tanang babae sa yuta. Pagkatakos daygon ang Ginoong Dios, nga nagbuhat sa langit ug sa yuta. Ikaw Ang labing dako nga dungog sa atong kaliwat. Ang imong pagsalig sa Dios, dili gayud hikalimtan nila nga nagtug-an sa gahom sa Dios. Ang Dios maghatag unta kanimo sa walay kinutuban nga dungog tungod sa imong nabuhat. Maganti unta siya kanimo sa mga panalangin. Ikaw ang labing dako nga dungog sa atong kaliwat. Maganti unta siya kanimo sa mga panalangin. Tungod kay nagpabilin ikaw, nga nagmatinumanon kaniya. Ug wala magduha-duha sa pagtahan sa imong kinabuhi. Aron pagpalingkawas sa pagdaog-daog sa imong katawhan. Ikaw ang labing dako nga dungog sa atong kaliwat. Wikain mo, o nakikinig.
Ginoo maanaa kaninyo. Nausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Himayaon ikaw o Ginoo. Duol sa krus ni Hesus nagbarog ang iyang inahan ug ang igsuon sa iyang inahan si Maria nga asawa ni Cleopas ug si Maria Magdalena. Sa pagkakita ni Hesus sa iyang inahan ug sa tinun-an nga iyang gimahal nga nagbarog didto, miingon siya sa iyang inahan, "Babay, ania ang imong anak." Unya miingon siya sa tinun-an, "Ania ang imong inahan." Sukad niadto gidala sa tinun-an si Maria aron didto na magpuyo sa iyang balay. Human niini si Hesus nga nasayod nga ang tanan natuman na ug aron pagtuman sa kasulatan miingon, "Giuhaw ako." Didto may usa ka panaksan nga puno sa suka o gitunlob nila ang espongha sa suka o gibutang sa usa ka sanga sa isopo o giisa nila kini ngadto sa iyang baba. Human makatilaw si Hesus sa suka, miingon siya, "Natapos na." Unya miduko siya ug namatay. Ang kadagkuan sa mga Hudiyo mihangyo kang Pilato nga balion nila ang mga bitiis sa mga tao nga gilansang sa krus ug unya kuhaon sila. Gihimo nila kini kay adlaw man kadto sa pagpangandam ug dili sila buot nga magpabilin ang mga lawas didto sa krus sa adlawng igpapahulay, kay ang umaabot nga adlawng igpapahulay balaan man kaayo. Busa nangadto ang mga sundalo ug ilang gipamali ang mga bitiis sa duha ka tawo nga gilansang sa krus uban kang Hesus. Apan sa duol na nila kang Hesus, nakita nila nga patay na siya. Busa wala nila balia ang iyang mga bitiis. Apan ginamit ang iyang bangkaw, giduslak sa usa sa mga sundalo ang kilid ni Hesus ug diha-diha mibuhagay ang dugo ug tubig. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Si Eva ug si Adan maoy nahimong ginikanan sa tanang katawhan niya. Kining maong ginikanan natintal sa yawa kadtong bitin, mao na nga wa nila mapapuyo ang ilang mga anak didto sa paraiso. Ni anata na nga tao sa gitawag og walog sa mga luha, lugar sa kasakit kining kalibutan. Muna bisag unsaon natog paningkamot dinhis kalibutan nga malipay ta, di na gid na mahitabo. Ngano man kay hasion gid tas bitin, kay gitagna naman sa Ginoo nga hangtod Dios katapusan mag-away kita, mag-away gyud ang babae ug ang bitin, hastas ang kaliwat sa babae ug ang bitin. Lingay mong tupad na way mga bitin dito sa inyo. Nga? Usahay gani, tupad na ni mughigda na naibitin diha, no? Usahay, kasaw na ni mugkaon.
Usahay kauban na nimo sa opisina ang mga bitin. Adin sad sa simbahan. Usahay gani magwali pa ang mga bitin. Ana. Pero kasagaran gis bitin di gina mamalit og slot, kasagaran ba? Ang kadto ra gyud mga dili bitin mo imo palit og slot. Naing na kuno imong tupad na pila na ka slot imong napalit. Wa gyud na siya kapalit og slot, basig bitin na siya. Ana no? Mo na ang Ginoo kay di man sad siya mo surrender. Ingon siya di sa ko mo surrender sa bitin. Abi kay nabuntog man tong unang tao nga akong gihimo nga mga buutan unta kay ito, maghimo kog bag-o nga babae ug bag-o nga lalaki. Ug mao na ni ang kinabuhi ni Maria ug ni Hesus. Si Hesus mao ang bag-ong Adan, si Maria sad ang bag-ong Eva. Ang ilang gipanganak dili na ang mga tao sa kalibutan. Ang gianak nila sa ilang partnership ni Jesus ug ni Maria, gianak nila ang simbahan. Kinsa tong mamembro sa simbahan unya mosunod gyud sa pagtulunan sa simbahan, maoy maluwas gikan sa bitin. Kuha mo? Gilain na sang lingi sa imong tupad na magpamimbro ka sa simbahan. Pamimbro ka. Nga, wala ba manglingi ang uban? Doon ay duha ka paagi aron mamimbro ta sa simbahan. Ang una, maugyod ang sakramento. Kining 7 ka sakramento, bunyag, konfirma, kumpisal, Eucharistia, sa piningusa, kaminyoon, ordens pagkapari o hilog sa masakiton. Kining 7 makapahimo ni natong usa, one with Jesus. Nya diin man ay gasukad ang atong 7 ka sakramento, gikan ni atong tubig ug dugo nga mibaha sa kilid ni Hesus sa dihang gidugsak ang iyang kilid sa bangkaw. Kanang ni agas nga dugo ug tubig, mauna na siya ang 7 sacraments ug maunay naglangkob, naglig-on sa simbahan. Labi na sa ato yung simbahan, ang Catholic Church, ang 7 sacraments. Muna ang ubang mga simbahan di pa kayo klaro, dili sad sila mudawat anang 7 sacraments. Nya katong mudawat sa 7 sacraments, mao toy atong tawgon og klaro-klaro sigon sa atong perspective. Pero ang ikaduha nga requirement aron mamimbro ta sa simbahan, mao ang pagpuyo sa kinabuhi nga gipuy-an ni Hesus ug ni Maria. Wa say kapuslanan ang atong pagdawat sa sakramento basta di sad ta mopuyo sa kinabuhi nga gipuy-an ni Hesus ug ni Maria. Ug unsa may ilang kinabuhi ang gipuy-an, matud pa sa ato diring aning atong gospel, nagbitay sa cross si Hesus, nagbarog sad si Maria sa tiilan sa cross. Kamong mga ginikanan nga ni adinheron, okay ra ninyo ang inyong anak bitayon sa cross, mubarog ra mo o masuko? Hoy, tubag. Ginikanan ba? Okay ra ninyo inyong anak bitayon sa cross, nya mubarog ra mo dito? Dili. Kaliwat mos bitin. Kaliwat mos bitin. Mao na karon ang bitin sige yung away. Unsa may panglingla na sa rosbitin. Ang una na tong ginikanan, gilingla partig pagkaon. Karon ang lingla na sa siyawa, parte na sad og human right. Akong katungod. Ana. Human right.
bantay-bantay gid mo anang human right nato. Anha kita diha makuha siyawa. Muna daghan na kay karon ga sige ingon ako ning right. Way labot ang Ginoo ani, ako ning right. Mao man sa nagyapon dito sa Book of Genesis, niingon man ang yawa, ang bitin, kan ana ayaw pag-agad sa Ginoo, kay nigkaon nimo aning prutas nga iyang gidili, mapariha na kas Ginoo, ika na maoy maghukom unsay right ug what is right and what is wrong. Ika na mo'y maka-establish sa imong personal right. Muna na karon human right. Kung sa may gisunod ni Maria o ni Jesus, dili human right, divine right. Divine right. Ang kabubuton sa Dios. Sige, laing lingi sa imong tupad na unsa roy imong gisunod nga right, divine right o human right. Mao na ang uban ga duka ra ba lang to na magsunod ganitas human right, makuha din tas yawa o mao na naron magbangi naman ning atong human right. Inigbangi na si human right, bisag managsuon mag-away, bisag managsuon magpinatyan na kay ako ning katungod, ingon sa tungod ako sa ning katungod, kinsa man ka, di ba? Pero adto ta sa divine right, ana mahiusa kita, mahiusa. Mao na ang mga sugo sa Ginoo, pulos gyud nag-promote og divine right, pasabot ang katungod sa Ginoo nga modiktar sa iyang hinimo. Kay siya may naghimo na tong tanan, kinahanglan siya say modiktar unsay angay mahitabo nato. Muna ingon siya, tamparoson imong pikas aping, patamparos lang pikas. Awayon ka, higugmaalan ng imong kaaway, ako ng katungod, nga musulti nimo ana. Pasaylo ala nagkapituan kapito. Mo na gibuhat ni Maria og ni Jesus, aperting patayang Jesus. Nga, unsa man tong iyang kamatayon sa cross, success or defeat. Kisay mo ingong success, taas ang kamot. Ang di mo taas, defeated na. Success to siya. Nga, ang sunod pangutana, musunod ba mo sa iyang success or mo deny sa iyang success? Kinsa to'y musunod, taas ang kamot. Okay kayo. Tulo na lang kabuk ang wa mo isa, mo na yung mga bitin ron aning misaha. Kamo sa diyang naminaw sa online, otro sad mo kuan. Onya, unsa may part sa iyang success, nagantos ang simbahan karon nato, dako kay bayronon. Na ay bayronon dinhi nga mga 38,109 pakaslots. 500 pesos per slot. Andam ba mong mopalit ani? Hala, ipamaligya na ng inyong human right, kanang imong mga alahas, kanang imong mga tinigom nga kwarta, imong manang right, no? Ibaligya na nya, ipalit din og slot. SBF dag tag 500. Ing na nganong imong manang gibaligya, ing na ako na ning himuong divine right. Di ba? Kita ra ba di ra ba kita palit. Nya si Mama Mary sad, karon Mother of the Church sa ato dinhing diocese na ay bayronon ditong kuan 6 million na lang hinoy kuwang mo nang naatay 6,000 ka slots nga MMHD para sa Kapilinya di Fatima, tag 1,000 pesos per slot. Ala sige, palitan na ni para atong ihatag nila ang divine right. So ang atong SBF dag na 21,891 ka slots nga halin, nga napay 38,109 ka slots nga available, 500 pesos per slot. Nga naasad ni siya ay 16 slot challenge nga tag 8,000 per challenge, nakadawat na sa tag 23 ka 16 slot challenge. Nga atong halin sa MMHD
katong paras kapilinya niabot na sad og 389 ka slots, na apay 5,611 ka slots. Nya ang atos ang DSAP open pa para sa gustong mo invest. Kaning akong ipanghisgutan pulos gini para sa kaayuhan sa simbahan. Malipay si Maria nga maoy inahan sa simbahan. Kita igo lang tang musunod unsay gusto sa simbahan, dili ang gusto sa atong kaugalingon. Kung ato ning himuon kitang tanan, mubaha gyud ang grasya. Katong nibaha sa kilid ni Hesus, mao man to ang grasya nga langitnon. Kung ato sang sundon ang gipangayo sa simbahan, atong hupayon ang panginahanglan sa simbahan, pinaagis atong material o spiritual na pag kaning hatag ba, mahimo gisad tang malipayon kay mubaha man ang grasya nganhi nato. Nanay istorya nga tradisyon nga kadto kunong sundao nga miduslak sa kilid ni Hesus, murag doon naman to siya dipikto. Unsa man to iyang dipikto ato, di man tingin to katarong og tabi or di ba to katarong og tan-aw. Nya napiksan siya sa dugo og tubig nga ning agas pagduslak niya, naayo siya. Wa mo kasabot? Wa mo kasabot no? Mo na siya kung mahaduol ka sa simbahan, mapiksan lang ka sa grasya simbahan, igo na nga musulbad sa tanan nimong problema. Di ba? Ang iya ganing pagkaduol ni Kristo, pinaagi ganing pagduslak, unsa nakata nga pinaagis pagampo, pinaagis pagpalit og slat, pinaagis pagtampo sa imong serbisyo pag-alagad. Mo na kini ato mga lectors, kani atong tigkanta dinhi, pwede na gini sila mga matay. Kaya nga naman, wara na ni ambit, ni apil yun. Kani atong mga sakristan, apil na ning nagwali, pwede na ni. Nya ka mo, kaya wa man mo magliktor, wasad mo magwali, wasad mo magsakristan, unsa may inyo. So, simple ra kayo, palit ra mog slat, or kana inyo mga silingan, tabangan ninyo ang naglisod nga mga silingan, kay mao na sila'y kabahin sa atong simbahan. Mao na diri sa atong tubag sa Salmo, ingon ta, ikaw ang labing dako nga dungog sa atong kaliwat. Kinsay gipasabot ani, si Maria og si Hesus. Nahimo nato silang atong kaliwat nga mga tao, na hugno ang atong pagkatao pinaagi sa pagkatintal ni Adan og ni Eva, gibangon kini o gidala balik ngadto sa langit ang atong dungog pinaagi ni Maria og ni Hesus. Ang mosunod ni Maria og ni Hesus, manindog ta. Mga igsuon, masaligon kitang mupadangat sa atong mga panginahanglan ngadto sa Ginoo sa pangama sa mahal nga Birhen Maria. Moingon kita, Amahan, pinaagi sa pangama ni Maria, dungga kami. Amahan, pinaagi sa pangama ni Maria, dungga kami. Nga ang simbahan, sama kang Maria, makaangkon og kasing-kasing nga mosagop sa tanang katawhan, magampo kita sa Ginoo. Amahan, pinaagi Sa pangama ni Maria, dungga kami. Nga sila nga naghupot og katungdanan sa pagagamhanan, sama kang Maria, maantigong magpakabana sa mga panginahanglan sa mga tao nga gipiyal kanila, magampo kita sa Ginoo. Amahan, pinaagi sa pangama ni Maria, dungga kami. Nga ang mga ginikanan ug mga magtutudlo makasunod sa panigingna ni Maria diha sa iyang mapinanggaong pag-alagad, magampo kita sa Ginoo. Amahan, pinaagi sa pangama ni Maria, dungga kami. Nga ang mga masakiton mahupay sa mamamahong pag-alima sa langitnong inahan, magampo kita sa Ginoo. Amahan, pinaagi sa pangama ni Maria, dungga kami. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos, nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo.
Amahan pinaagi sa pangama ni Maria, dungga kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magbalampuson ug mahuman unta, sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Amahan pinaagi sa pangama ni Maria, dungga kami. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og financial ug laing-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo, ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan, ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Amahan pinaagi sa pangama ni Maria, dungga kami. Nga ang mga nangamatay, ilabi na silang mga dakong debosyon o gugma sa langitnong inahan, makig-uba na kaniya dito sa langitnong gingharian, magampo kita sa Ginoo. Amahan pinaagi sa pangama ni Maria, dungga kami. Makagagahom o maluluyon nga amahan, dawata ang among pangapag-ampo, nga gituboy namo pinaagi sa pangama sa mahal nga Birhen Maria, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Daigon ikaw, Diyos sa tanang kalibutan, kay gikan sa imong kamang ihatagon, nadawat na mo kining among gihalan, ang panugpinong amot sa yuta, o ginama sa kamot sa mga tao, bahimo silang kalanon sa kalagalang kanamo. Daigon ang Diyos, daigon ang Diyos, daigon ang Diyos ang tun sa kahangturan. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa itong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. Kami nga naglipay tungod sa pangilin sa inahan sa imong anak, naghalad kanimo Ginoo sa mga gasa sa pagdaig, itugot nga makadangat kami sa kaluwasan nga dayon, pinaagi niining pagbinayluay sa mga halad. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Manausab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit, ug nga magadaig kami, magpasidungog ug maggasangyaw kanimo diha sa pista sa Bulahang Maria kanunayng Birhen, ang inahan sa simbahan. Kay nanamkon siya sa imong bugtong anak, pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo, ug sa way pagkahanaw sa himaya sa iyang pagkabirhen, mipahimugso alang sa kalibutan, sa kahayag nga way pagkapalong nga mao si Jesucristo nga among Ginoo, ug busa ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta, nagaawit sa usa ka bag-ong awit sa pagdaig. Duyog usab kami sa tanan nimong mga anghel diha sa langit, sa ilang pagsangyaw sa imong wayhunong nga himaya, diha sa usa ka awit sa pagdaig sa ilang pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Diyos sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya.
Hosana sa kahitasan. Dayon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kana kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag ni ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo amahan, nining pans kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, nga ngayan nga moatubang ug mo alagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso o mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsampit sa atong langitnong amahan ginamit ang mga pulong ni Jesucristo. Amahan namo nga nasa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, moabot ka namo ang imong giharian.
sa matag adlaw. Ihatag ka namo karong adlaw, ug pasayloha kami sa among mga sala. Ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala namo. Ug dili mo kami itugyan sa pagsulay. Inudualuwasa kami sa damutan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manonobos. Kay imo man ang ingharian, ang gahugang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibok sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manausap kanimo. Atong ipaambit ang timaan sa atong panag-inig suunay. Please be with you. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dala ko angay nga mapalawad kanimo, apan ipamulong mo lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Maghimaya ka, Maria, ka sa grasya. Ang Ginoong Diyos, anak kanimo, ulan ka sa mga babae nga tanan. Bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus.
sa sala, karon ug sa atak na sa kamatayon. Karon ug sa atak na sa kamatayon. Amen. Amen. Magampo kita. Ginoo, human na namo makalawat ang langit ng sakramento, mahimo unta kaming takos sa pagtambong sa bangkete sa langit, kami nga ubag pagtahod nagapasidungog sa handumanan sa mahal nga Birhen Maria. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat, mao ang atong pagkahiusa ni Maria, union with Mary. Niya magpadbilin rani kung ato gyong himoon nga atong kaugalingon nga tinuod nga sakop sa simbahan, pinaagi sa pagbuhat o paghatag sa atong mga kinabuhi, atong mga grasya alang sa kaayuhan sa simbahan. Salamat sa nagsigig palit na tog slots, padayon lang tagpalit. Ang atong SBF DAG, tag 500 pesos, na apay 38,109 ka slots, nga nasa 16 slot challenge, nga tag 8,000 pesos. Ang ato sad nga MMHD para sa Kapilinya de Fatima, tag 1,000 pesos per slot, na apay 5,611 ka slots nga available. Ang nindot untaan ni karong buwan sa Mayo, buwan ni Mama Mary, ato unta ning mahurot og palit, no? Salamat sa Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo Manausap kanimo. og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa, ato kining padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos.